Matats, mutira na po taglamang loob sa baboy matats ha, pero dili ni ako sa ako anang igagaw gipaadto lang mi dito kay dito may manihapon. So mao ni mga ingredients sa matats, ahos, bombay, luya, magic sarap ug sili nga green, siyempre di pud mawala tong nor diha. Karon matats, nalata naman tong lamang loob no, ato na ning gisawon ang lamas, unahon na to ang luya kay nga na jud ko magluto matats, unahon jud na kong luya para mohalang siya tapos humot. Pagkahuman isunod na to ang ahos ug ang bombay. Siyempre kay nalata naman tong lamang loob mga tats, ato na ilunod dira para mo syapol na sa lamas. Mao ni matats, basta content creator ka bisag asa jud ka maabot pangitag content no, maayo na lang gani akong igagaw iya jud kong gipaadto dito mo no niingon ko o sige ako iluto dira para na ako mahimong content karong adlaw. Mao na matas ato nang ibutang ang asin bitchin diya og paminta no para mo halang-halang og di pa na mo matas sundan pa na to sili green. Lahi ko magluto matas kay panglunod ako tanan lamas no tan-awar ko ng nor cubes dira matas no gilunod nga naa pa sulupin pero diri na kakakitag niluto matas nga ang giluto lamang lob sa baboy gipuntangan og nor cubes nga baka o di ba duha na kaputahe. Mao na giingon matas nga lotong pasay no pasay luag way lami ang mulamoy hala ang dili padaplin pero matas kini atong giluto dili ni pang restaurant na dili para sa ubang content creator nga hustler kay muluto kaning ato sudan-sudan lang ba ato sa ni pag-ugahon matas kay ato gipangita da mo gawas yung mantika mo gawas yung kaparat mo gawas yung kahalang kay mao may toyo nila halang-halang nga parat-parat di ba karon kay naluto naman na ato na nang haonon sa tinuod lang matas giluto nino kay napoy nag-inom da sa gawas pero bago na to sila tagaan siyempre ang bita sa mauna og kaon unya unsa may nakita nyo sa tong giluto lami o dili kung lami sabay ko ninyo kung dili awa na tay mahimo ani basta kay ako matas mo hab-hab jug ko kay gutom na kaayo. Lain tayo tumatas, gusto na ako pasalamatan ang mga bagong sulod sa itong balay no, bagong followers na tumatas, welcome kay mo sa balay ni Tatske. O kato nagsige comment sa to sa comment section nga wa pa na to ma-reply suri jud kaayo, di na jud na to makaya no, ubay-ubay na jud ta. Isa lang ako masulti sa inyo, daghan jud kay salamat sa inyo pagsuporta sa tuwa og naabot na ta og 225k followers mo nang padayon ng gihapon ta. Speaking of padayon matas, atong ipadayon atong kaon dira no kay pag human na to dira, siyempre mobalot ta isa ba nakakadaghan ana, pilar may pulutan sa nag-inom dito kay sudan sa balay puro isda.